Hi guys, diri na ngaon sa ditong nature park guys. Mauna ni diri amin nagkaon guys. Mauna ni guys, diri mi nagkaon guys. So mo ni Hikong Nature Park guys. So diri amin nagkaon guys. Lami gyud kayo. Foods. Guys, manami kaon guys. So naiagto mi diri sa 7 falls guys. So gwapo kayo guys. So kaya agto na mo diri guys. Ni ang isa ka falls guys. Diri na ako sa bukid guys. Gwapo kayo guys. Kaya agto na mi sa 7 falls diri sa Lake Cebu guys. See ya. Hi guys, kanina guys mo tong nakita nimo na kuan katong falls dito sa baba mo nitong sapa. Kaya guys, padulong dito sa baba guys. So na guys. So diri dito mi sa pinakataas pa mo ang giparkingan, sumubaktas pagid mi, moagi pa mig tulay. Santissima. Sus lami agid mo ambak oy. So tatalon ba ako guys? So hindi. So dito. Sarap maligo guys. Pero sabi daw nila hindi daw nila pwede maliguan daw dito guys. So ito lakad-lakad lang, tingin-tingin. Tapos yung zipline, gusto ko sana mag zipline kaso bagong kain tapos medyo baka magsuka ako bigla guys. Hi guys, mo din ning kuan guys kay ana daw sila mo na pinaka tumoy ito nakita nato guys. Lami mo ambak na ba ko guys? Guys. Hi guys, mo ni kaduha na falls guys. Mo na ni guys. So dire naglibot-libot ng ko dire guys. Kaduhang falls guys. So dire daw mag zipline daw guys pero wala may kuan guys. Wala man guys. So dire tatalo na ba ako o hindi guys? So kaya yun, comment kayo guys. Guys, muduol na may diri sa falls guys. So muna ni guys. Duol na gyud ko diri. Una na to. Una na to ning falls. So muna ni muna jud ni. Dami mag-swimming guys kaso lisod naman. Sige, tanawan na to ni diri. Hi guys, I love Lake Cebu na ako guys. Sige guys. Hi guys, so ako to pinakadool guys. So basa-basa akong buhok guys kay ang tubig niya sa waterfalls guys. So mo na ni guys. Karon guys, nainay ng pase ani guys kay di na namo matanaw ang ubang falls. Duha ra gyud na makita namo guys. So kay kailangan daw mag zipline. So wala na may zipline karon. So kani usa duha ra ka falls. So kaya mo na ni guys. Mauna jud ni ang Lake Cebu guys. Kanina 7 falls guys. Karon mo na ning Lake Cebu nami sa view deck guys. Guys, diri ana. So picture nami. So follow my page Papa Mike ng Davao. So ingat and God bless guys. So mo na ni among adventure diri sa Coronadal City guys. So ingat, God bless, bye bye.